Hey guys, good evening. Ibalik na sad ko guys. Manaros channel. Karon guys, August 15, 2021. Ang akong vlog karon guys kay about ni sa iyang pagkabata. By the way guys, gabian akong vlog karon kay gaplano man ta. Nga adto bigkuan mag-vlog unya kay soroy mi dito sa Panoy po kay mag-vlog unya kay ang karang usa ay kana siya ba nadimuyuhan mang auto sig pamakyo diha nadimuyuhan panawa wala siya dili mo ko ulog dili ako ulog banda na upload ako dia wala ang sorry dati ba dami tayo tinindot kaya dili ka kagwapo ni mo. Ito, lari Sige. Mana siya. Maray ako kaubag vlog guys. Ito sa layo. Unya, makapungot sad kay kamao. Gapod na kakonsentrate sa tong vlog kay Luluan man, di ba panagatin nga makibaw. Pero sa laptop gina siya guys. Kan ba murag pa man isip dikir good again. Oh my god, di ka sabot. Ingo ko ayaw pa music kay kapagta. Ay ko music kay galagta. Music ka. Unsa ka graduha mahal? Graduha. Graduha to Abi na pang tikir ka. Wala na itaas. Graduating grade 6 ya. Graduate. Nahimo gabang sanggot. Kabaw kag sigabang sanggot wa. Kabaw kag sigabang sanggot. Ha? Ayun siya guys, elementary siya. Kada ko kuno sa grado. Pero ang iya grado, ito, gabang sanggot. Ha? Kabalo na mo guys. Like it like ito yung last one. Like ito ka na yung tsurahan mo. So guys, kabaw na mo guys. Usay kuan ka na ni ang kabaw na mo. Usay gabang o ka ng sanggot. Ang gabang na yun guys kay parisa na yung sanggot. Usa naman siya. 76 kay ang gabang kay karwa 7 ang sanggot kay 6 galukot. Aray sulti. Gano man kay may klaro. School na kay may budget pirmi. Yeah, unsa ba imo grado gyud tinuod? Ito. Sa oman nga. Ang bugero sa tiguag. Daota. Mantain sa tuwag pabalon. Di gyud. Wala yung salaag. Alam nga. Sa buhaton. Wala kay tarog balon. Sa buhaton na mo.
Imo na yung paligid, yung baro sa kilid lo, labi lang mga kuwan ka ng binuyok pa kay ginaling sa mata. May sunan. Ay, asan ang kay ginamos siya buwan. Sunan na ka ginamos ang bulan. Tabang mo na. Kalo, ay, something kuwan. Baro to yung ikasulti ka ba siya ginabuhi, guys. So, sunod vlog, guys. Ako, yung isulti daw yung mga kaagi sa pagkabata. Resulte. Kay og nagpadayon pa ko rin siya eskwela, guys. Engineer raw ta siya ron. Atol din ka digin mo na. O di ba, engineer si Bantok. Mora na akong vlog ron kami una, guys. O ginaon ta, guys. Galinga mo sa akong short video this evening kay wala mami ka vlog ron adlaw, guys. So, karon ako ka vlog. Bye-bye! Bye-bye, bye-bye! Salamat.